So, dira magtiwas na ta sa atong kaon. Ala, pagkaog dagag baka City Irene. Baka siya. Marami siya silindron mga bay. Ibang gagmang isda dos dagat. Wa pa katutoy sa inahan. Gidakop na nila. Pasaylo ah. Di ay batong. Di ay dagang ukra. Di magdugang na putag ukra kay wa na. Paratan dahil si uyab. Uyab nga pula. Sakto raman ako. Imarat na siya. Sus, nalata ginita din kay. Talata gitaw ng okra kay. Nanguan pa ka. Okra pa ka. Nansiyo pa man ka. Mo lagi. No? Nya wa po ko dayon nakabalik dayon. Okra pa ka? Mga pila ka boxing ko ita. Kana na. Kana tulo para I love you. Yes. Peting himuotan ni Kuya Rene nga nag-vlog na ka. Sus, sa tawa. May nun to kay dula na si kalipay ron. Sige na lang siya lagik. Kung subscribe ko ba? Siya ulag. Mana gani? Nya wa na kay video. Ang sunod video na to magtahi ka. O daghan pag tahi unon diha. Nay daghan. Ito para atong ikuan para daghan na magpatahi nimo diha. Ako pangitaon pa to na ako mga gusbat na mga ligon pagtila ba. Nga pwede pag yun mapuslan. Minod akong kamot. Kamot, tiil. Lagi. Di ay may nyaka. Nyaka mi sahog. Ngaon tanin niya. Doon ako bisita karon mo abutay. Si Hazel Lexi kay tua akong video niya katubang nag-host ko. Lagi. Nakita ko ato. Nag-host ko gahapon on the spot. Wa gid ko i-inform. Sa birthday ni Bailisa Tampos. Dito sa tong hotel Azalea. Azalea Hotel. Kaon. Tapos, mabuhi lagi. Tangan, di naglamas sulod. Ay, ito humot. Diyan, mapigang gabihin, subaan sa sila, no? Gabi na? Ito. Diyan sa tubigan ba? Ha? Ganyan ko ayun sa tiyan. Ano ang kustiyan? Lambok. Uwa naman mo may nahalig una ang tiyan. Nakwaira ko to baso palihog nakbe. Dai. Kuha ko palihog baso dai. Inom ko tubig. Mbug sa orasa mo ori si Azil, sa mo orasa ron. Kasi nag-message na siya dire. Launa to size. Iu baso nak, palihog. Isang ngam. Bye. Ano ba? Nag-message si Bay Azel. Bay, pwede kwaon lang kita diha. Misagol Tagalog. English na tika. Nakita. Pwede kwaon lang kita diha. Padulong paminyo taon kay kuhaon na mo tanom sa akong bana. Apiton lang kita diha. Dayon ihatod lang kita balik. Ako manggod nag-drive. Wow. Ari lang nato i-upload ang video sa amuha na may wifi sad. Tanaw na to ron. Sa ilakaw sa panahon, kisa pa ni mo order puto cheese. Order me puto cheese. Oy. Ano siya kayang location, ani. Before mo ma-message na ako kung order mo puto cheese di ay, palihog ko butang sa iyo, inyuhang location.
o para kanusa or bisag location lang, pwede na ko mo-reply nyo kay basig di na ko kaya ang inyong location. Ang pwede ra jud na ko delibera no. Ang pinaka the best karon Lapu-Lapu area ra jud. Kay di pa na ko sure kung makalabang pa Miss Pikas Isla. Pikas dagat no, Mandawi and Cebu City kay balita man karon sa radyo nga dili mi makatabok sa Pikas Pikas dagat. Kay di ama Miss Pikas dagat, murag na isla man ta diri ta eri no. Isla man ni Isla Island maning Lapu-Lapu the historic city. So naami sa sulod sa yuta amo palibot dagat pod. Madto mig Cebu City mo kuan gyud mi moagi gyud mig dagat kung dili sa tulay dito gyud mi sa dagat mismo moagi nga sakay sa ferry boat. So palihog lang kung gusto mo mutilaw sa Puto Cheese ni Inday Kapkap. Pakibutang lang sa inyong message ang inyong location, importante. Daghan kay nag-message nako nga gusto sila mo order but naa sila sa Manila. Yung iba nasa Cagayan de Oro City, yung iba sa Zamboanga City, yung iba Leyte. Sabi ko na hindi ko kaya mag-deliver LBC. Hindi ko alam kung may LBC or other companies na mag-deliver. Asa ka padulong? Dili. Kuya! Unya ka lang nako ha. Dayon mauto nga gusto man gud nako nga kanang mahatod nako or ma-pick up ni diri sa balay para ma-assure nako nga fresh ang inyong makaon, especially init pa. O fresh pa ba kay kaning magong delivery labi na sa layong dapit. Dili ko ka-assure kung fresh na nga moabot ninyo kay kabalo bit aning mga cargo companies nga i-stay pa na nila sa ilang opisina, ya nila i-move forward. Pila ka buok? Pila? Kinsa man ron? Tagdos. Oy. Pila ka buok? Tanawa daw lang. Isa. Sa tagay lang. Mga on tagang. Tama yung mama ron. Wala ka lag? Nadira. Gahapon ka mo doon? Gahapon ka mo? Nangarimi kay birthday ni Kuya Kuya? LJ. Mo di daghang bakasi. So, akong ice, 2 pesos. Ice mineral water na siya. 2 pesos. Pero ang uban dito si ko, 3. Parihara kadak pa sa ako. Sige lang, takto rin ang 2. Di po tapalabi. Kuan, ay kay. Magabahan sa ta. Ambot lang. Kaon na Eren. Sinaw mo plato na Eren. Sinaw na akong plato kay Man nagkaon kay ako may sige tabi. tabi ko marinis. Ikaw may sige hungit. Mo dali ka human. Wa mo ko patintal sa kong hungit. Ha. Sige. Pasalamat na ka sa mga nag-subscribe ni mo Eren. Pila na ka ba kwenta? Kuan. 100. 39 39 million. Okay ra na Salamat tayo. kayo ha ninyo tanan mga follower ni Inday Kapkab Na nag-subscribe. mga nag-subscribe nako. Daghan kay salamat. 39 million na taon. Guys, Ginoo. At ang ilang ninyo mga lakaw po sa kinabuhi ni Eren. Ang iyang partner na sa Qatar. OFW ang partner ni Ate Irene. O i-share Ate Irene imuhang feelings. Unsay feelings nga OFW ang imong Paris. Gaano kahirap ang isang long distance relationship sa ganitong edad ninyo. Ay, kakilig. Ito, kanang atay batiyo, no? Sus. Oh, mga ganyang edad kasi malapit na to si Ate Erin mag senior citizen. Malapit na kami makatikim sa pension. Kami, kasali ako. Privilege sa Ay, no. privilege sa gobyerno. Oh, privilege sa gobyerno. Og naa sa Qatar ang iyahang partner karon. Og nabalitaan man gyud nato no nga sa Middle East pinakadaghan jud nga income is Qatar. Asa si Kuya Irene ay si Kuya Rini maglibog ko na inyo nga Irene og Rini kay pero maumaura. Duha Qatar. Hello Kuya Rini. Qatar Emirates Air Force. Unsay maistorya nimo Kuya Rini nga imong pinalangga din na vlogger na po. Dugay naman ako ning giignan nga mag-vlog na po siya. Bago lamang gid siya nakamata. Agi.
Sige, mangatkat na mi pohon sa bukid kung wa nay inkog kung kaagi ba mistulay. Kay di mo gumis tunga sa dagat. Pero di man mo mailahan nga dagat imong palibot kay lapad man sab kay lapu-lapo. Dapat kayo dapat nang tagdagat. Pero dapat ko mag-iwan ng ito. Diba, basta laban-laban lang mo dyan. Kung lang, always sanitize yourself. Especially, kung galing kayo sa palikuran, kailangan mag-sanitize. Mo. Sus, magtipid po. Tapos, hunaw, murag, sikrito. Nabon na gumudya. Ganun na, happy to, nawa untang ko anong tubig. Nawa ang tubig. Kalos, Wa Ginoo. sa dulo yung tubig, nga pwede Utro po na. no? Lagi, ang tubig po, pakisama yung taong tubig. Ay, ginda mo kawa. Kaya, sao na lamang way tubig niya. Sao na lamang ani niya. Hamantaan ni mang hunaw yung taon. Basta walay tubig. Basta naalay tubig, no? Okay na kayo. Importante kayong tubig. Kinabuhi sa tawa. Day, asa man akong baso, day? Palihog, day. Nya, manginom na ta. Sa may inom. Tubig, ro, eh. Tubig, kinahanglan kay tubig. Lawas tao rin tayo rin. Yang mana ka, biyaan ako ni ma. Hala, yung tao. Naglisod yung tao. Tungko. Naglisod in tao. Nagtungko mi ining ko ang sahog. Tiguang. Nya, muuna na lang ko nimo, ha? Kay Na, tuyo ka ako pak. grabe, wa man kani kaon oy. Sige, makulyaw-yaw. Pamandaikan. Mukha ang cool. Kabala ka. Nya, muuna na lang ko ha. Una Sige. lang ko isa. Nabusog na ka diha. Busog na kay ko. Sige, okay kayo. Salamat. So, sa mga nag-subscribe ni Ate Irene Vlogs, naman diyan sa akong community, i-check lang ninyo. Adto lang mo sa akong profile picture sa YouTube. And then, pinduta ang community na adi ipang-share na ko ang mga vloggers nga kuan nga pwede kayo na to nga tabangan nga mo-grow po taon ang ilahang panginabuhi. So, daghan kayong salamat mga bay sa inyong pagpalo, sa inyong pagpangga. Salamat kayo. Sa man ron? Langga, guys. Ako baso pa liog langga, be. Baso na. Kay giwaw ko. Limot na kong dag, baso. Jesus Christ. Limpyo? Wala sa luri lang. Liog. Bisa lagi din. Ano na? Eh.